Duha ka mga sundalo ug 8 ka mga Abu Sayyaf members ang patay sa panagbangi sa sulok kagahapon sa buntag. Si Armed Forces Public Affairs Office Chief Lieutenant Colonel Harold Cabonok niingon nga mga alas 10 sa buntag nasugatan sa Army's 32nd Infantry Battalion ang mukaba 300 ka mga Abu Sayyaf sa sitio Nangka, Barangay Gata sa lungsod sa Tulipaw o sa lungsod sa Talipaw. 15 ka mga sundalo lakip ang duha ka mga company commanders ug 10 ka mga Abu Sayyaf ang samaran sa insidente. Matod ni Western Mindanao Command Information Officer Maria Rowena Muyuela nga ang nangulo sa mga bandido mao ang kinakaraan nga nahibiling pangulo sa ASG. Dugang niya nga ang mga bandido nanagan sa nagkalain-laing direksyon samtang gitugi sa mga helicopters sa militar. Ang mga samaran nga mga sundalo gidala sa ospital sa Camp Bautista samtang padayon ang pagpangita sa mga Abu Sayyaf.